Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manang sa kanimo. Maigsoon maayong hapon kanatong tanan ug welcome sa ato ang Misa Novena. Nining ato ang kasaulugan, atong hiusahon ang atong mga pag-ampo, atong ipaabot ngadto sa Dios nung bata, ang Senyor Santo Niño, atong pangayuon ang pangaliya sa atong mahal nga inahan, ang Immaculada Concepcion, atong ilakip sa atong mga pag-ampo, ang atong mga mass sponsors and donors, atong mga pilgrims, atong mga bisita, ang mga nag-alagad sa atong simbahan o sa atong gobyerno, ang mga birthday celebrants, lakip na si Angelo Yap, o ang tanang mga devotos sa atong inahan, ang ato ang gipasidunggan. Ug karon maandam kita sa pagsaulog ning Santos nga misa, maghinusol kita karon sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Pusa na nga moyo ako kan Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Umarika ka namo Ginoo, ug pinaagi sa imong gahom, ilikay kami sa kadautan sa sala ug luwasa kami. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na madugay nga ang Lebanon mahimong usa ka tanaman nga mabungahon ug malukop sa kakahuyan. Niadtong adlawa ang bungol makadungog na kung basahan siyag basahon ug ang mga buta nga nagpuyo sa kangitngit makakita na. Makakaplag og kalipay diha sa Ginoo ang mga mapaubsanon
ug ang mga kabus magmaya tungod sa balaang Dios sa Israel. Kay mahanaw ang mga taong bangis, ug mawagtang ang mga mabugal-bugalon, ug puuhon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat sa dautan. Ug nagbutang-butang sa iyang isig katawo, ug magbutang og laang sa tawo nga naglaban sa katarong, ug pinaagi sa limbong, ikawan nila sa hustisya ang mga inosente. Busa nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga nagluwas kang Abraham sa iyang kalisdanan. Katawhan ko, dili na kamo kaulawan, ug dili na manglipaghong. Kainig kakita ninyo sa inyong kaliwat, nga akong ihatag kaninyo. Pasidunggan ninyo ang akong ngalan. Simbahon ninyo ang Diyos ni Jacob, ug kahadlukan ninyo ang Diyos ni Israel. Ug sila nga nangalibog, makasabot na unya, ug ang mga gahig ulo, mutuman na sa akong sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug ang akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoong mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo, ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoong mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Nagatuwa ko nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Pabutang Ginoo uban sa kaisog, pagmalig-on sa kasing-kasing, ug pabutang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Alay
kaninyo. Manaw sa kanimo. Pinatlugikan sa Ebanghelyo, sungala ni Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita, ug samtang naglakaw siya, duha ka butang nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, anak ni David, kaluy intawon kami. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon siya, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo, ug sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayud pagsugilon niini kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gisangyaw hinuon nila ang balita mangitungod kang Jesus sa tanang dapit niadtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang nagbasa sa Ebanghelyo, si Father Dondon Baruch. Siya ang parish priest kaniadto sa Little Boracay dinhi sa Cebu, dito sa Malapascua. Indot kaayo nga isla. Gikan sa isla, nanapod siya dito sa bukid sa Manghilaw sa San Pedro Calungsod Parish. Dito pod ko na-assign kaniadto unya siya na pod ang tuwa karon. Uban sa pipila ka mga parishioners na gikan dito. Salamat Father Dondon o Monsignor sa pagduyog sa ato ang santos nga kasaulugan karon. Sa dito pa ko sa Manghilaw, sa parokya ni Father Dondon karon, kinumdum ko sa sugilanon sa duha ka managhigala. Ningon ang usa, bay, makita ba ng wa? Ug miingon ang iyang amigo, di na makita, kay wa, good. Ingon siya, piyong nga imong mata. Ipiyong pod. Niya iyang gipangutana, unsa imong nakita? Mitubag iyang amigo, wa. Ato ko nung swayan, piyong nga kuno inyohang mata. Please lang, swayan lang ba? Piyong nga inyong mata. Siga gyapon. Bitaw. Unsa inyong nakita? Makita dahil ng wa, inigpiyong nato. Mga igsuon, sa atong Ebanghelyo karon, dunay kanunay nga makakita og wa kay sila mga buta. Duha ka buta, misunod kang Hesus. Nagsinggit sila, nagpakiluoy. Jesus, anak ni David, kaluy in town kami. Gipangutana sila ni Jesus, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Nangutana si Jesus tungod kay ang taong walay pagtuo, dili gyud makadawat og malungtaron nga kaayuhan. Mitubag sila, oo sir. Matod pa ni Jesus, sa iyang paghikap sa ilang mga mata, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. This miracle is a powerful reminder of God's love and compassion to those who suffer. Tanan nga iduol sa Ginoo nga dunay pagtuo kaniya bisan unsa ka grabe ang ilang sakit, basta dunay pagtuo, silang tanan iyang giayo.
Gani matod pa niya sa iyang mga tinun-an sa ebanghelyo sa milabay nga adlaw, naluoy ako niining mga tawhana. Katong mga masakiton ug mga nagdalas mga masakiton kay tulo na kaadlaw nga sila nagsunod kanako. Dili ko gusto nga papaulion sila nga walay kaon kay tingali uniyag panguyapan sa kagutom diha sa dalan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon kaayo sa iyang mga anak nga nagantos. Apan karon mga igsuon, ang atong pamalandungan kining lahi nga klase sa pagkabuta. A different kind of blindness that affects our world and our country today. We live in a time where many are blind to the needs of the poor. We are blind to the injustices and practices that perpetuate inequality and corruption. We are blind to the cries of the earth, our common home. Guba na kaayo ang ato ang kalikupan. Mao na nga gamay nga ulan, dako nga lunop dayon. In the midst of this darkness, Mary, the Immaculate Virgin, shines as a beacon of hope. Siya ang miingon og yes ngadto sa plano sa Ginoo. Bisan wala siya hingpit nga makasabot niini. Siya ang mibarog sa tiilan sa krus ug iyang gidawat ang kasakit ug pag-antos sa iyang anak. Siya ang miingon ngadto sa mga hinugyanan sa kumbera dito sa Kana, buhatan ninyo bisan unsay isulti ug isugo sa akong anak. Mary is the one who continues to guide us, to pray for us, and to lead us to Jesus. Ang iyahang kaabli sa pagdawat sa kabubuton sa Dios, ehemplo alang kanatong tanan. Iyang gipakita nga ang tinuod, nga kabantog, wala diha sa gahom nga imong gihuptan, sa gidaghanon sa kwarta nga imuhang nakurakot, apan diha sa pagkamapaubsanon, diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa ato ang pagpamalandong sa panig-ingnan nga gipakita sa atong mahal nga inahan diha sa matag usa kanato, mangutana ta sa ato ang tagsatag sa kakaugalingon, unsa man nga pagkabuta ang nakaapiktar kanato, unsa man nga inhustisya, unsa man ang mga dili maayo nga mga binuhatan nga ato na lang gidawat kay naanad na ta. Kay mao naman gyud ni ang naandan, mao naman gyud ni ang paagi. Unsa man nga mga bakho ug hilak sa mga kabus nga ato na lang gibaliwala. Ang atuang mga kaigsuonan karon o kitang tanan dinhi sa Pilipinas, daghang tag giatubang nga challenges.
poverty, inequality, corruption, environmental degradation. These are the blindness that we must seek healing from. We must ask Jesus to open our eyes to the needs of our brothers and sisters, to see the suffering of our people, and to respond with compassion and action. Apan atong hinumduman mga igsuon, maayo lang ta gikan sa atong pagkabuta kung doon na tayo pagtuo. Atong balikan, nangutana sa Jesus nga to sa duha ka buta, nagtuo ba mo nga makaayo ko ninyo? Mingon sila, oh sir, tuo mi nga makaayo ka na mo. Mao nang iyahang gitubag, na ayo ka mo gumikan sa inyong pagtuo. Bisan unsa nga maayong binuhatan, dili gani tinukmod sa pagtuo, dili gyud na siya magmalungtaron. Bisan unsang tinguha, no nga, unungon ang drugas, unungon ang korupsyon, unungon ang pagubas kalikupan, bisan unsa nga maayong tinguha, kung dili gikan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, kung dili tinukmod og pagtuo, tinukmod yun na siya sa personal nga interes, pugi points, pangpamulitika, dili yun na siya mulungtad, ug dili yun na siya magmabungahon. Pagkanindot unta, mga igsuon, kung ang mga pulong ni Propeta Isaías sa unang pagbasa nga atong nadungog karon, ato nang masinati. Matod pa ni Propeta Isaías, makakaplag og kalipay diha sa Ginoo ang mga mapaubsanon, ug ang mga kabus magmaya tungod sa balaang Dios sa Israel. Kay mahanaw ang mga taong bangis, ug mawagtang ang mga magbugal-bugal, ug puuhon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat sa dautan. Pagkanindot unta, kung ato na ning masinati sa ato ang nasod. Our country is crying out for healing. Let us call on the Mother of Mercy, our Immaculate Conception, to intercede for us, to guide us, and to inspire us to become agents of change in our world. May we, like the two blind men, cry out to Jesus for mercy and healing. May we, like Mary, say yes to God's plan and be instruments of His love and justice. Amen. Pagayon nato sa Dios, ang Amahan, nga bukho niya ang atong mga mata, aron sa tibuok kasing-kasing kitang musunod kaniya, ug moingon kita, Ginoo, lamdagi kami. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang simbahan magmatinud-anong musaksi sa Ebanghelyo ug mamahimong siguradong giya ngadto sa kalinaw ug sa kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami.
nga sila nga anaa sa mga buhatang panggamhanan. Mga tawo unta silang may baruganan ug kaligdong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga sama sa duha ka mga tawong buta, ligon kitang musalig kang Jesus ug musunod kaniya subay sa dalan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga sila nga nanag-antos sa pagkapalong sa ilang pananaw o sa pagkabuta, makabuntog sa ilang mga kalisdanan ug makakaplag ug ingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Nga ang mga mitaliwan natong mga kaparyentihan o kahigalaan, makadawat na sa kahayag nga walay pagkapalong ug sa pahulayng dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Amahan nga na sa langit, puna kami sa imong gugma, ug wagtanga ang kangit-ngit sa among kinabuhi. Aron mamuhat kami diha sa kahayag ni Kristo imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron nag-akog ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuypuyon ta kanimo, Ginoo, ang mapaubsano namong pag-ampog sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Hangayog matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, magagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, karunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos, aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituba niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makaput namo. Nagapaabot kami sa adlaw kana sa si Kristo among Ginoo, mobalik dinhing mahimayaon, busa, uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagabuman. Santos, Santos, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyang pan.
Pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulaalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang ingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sabong among iso nga matay, nang kalagspiratoryo katong nga matay sa linog ug sa bagyo. Wala umon banaw sila nga matay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga kaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ngolay sa Dios, ban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles, ban San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vitalis, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban ni kanila ang ikang daygon ug amukang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Giatagan na kanimo magagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita samahan tong gamiton ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala,
maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among mananubos. Ginoong Jesucristo nag-ingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Kaya pakita ang timaan sa itong pag-inigsunay, panagdait mo na kayong tanan. Peace. Mga igsoon, kinimong korderos sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Salamat kayo inyong tanan sa pagtambong ni atong Misa Novena. Special nga pasalamat po sa atong mga parishioners kanhi sa San Pedro Calungsod Parish sa Manghilaw, Danao, Banato karon o sa atong mga parishioners po sa Gethsemane Parish sa Kasuntingan, Mandawi City. Inyong tanan, daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ug sa inyong pamilya ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magampo kita. Uman kami mabusog og Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento, tudloy kami nga hukman namo nga malaumon ang mga butang sa kalibutan, o giugmao na mo ang mga butang nga langitnon, kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyong Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak kang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos Kamisa atong dado ng kalinaw kang kugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.